Hello, good morning. Daghang salamat Lord. Daghang salamat sa kasas kinabuhi. Number 1 kamata patarong buntaga. Buntag Sabado, pizza cheese. Nga ko dalig balik eh. Ang sabot sa mga bata nga kuhaon. Kaya sundad lang mabot ng grape. Sabado man ron, tabo mas sawang. Basta tabo sawang, mga tutug mi bisag gamay nagmamiso kaya na dito brato-brato nga mapalit para daning ko lato 30 mais 25 nakabuk kaning puto nga tagaluon 25 po ni sa kabago mali ang napalit tong nalupot tong nyos so 18 kilo ang tugnos. Ng kilo. Ang tama di po danis kutis pamalitan kay kumpara sa ang Yung mais mabot sa bahay, tulo ka buok. 100 na. Yung mula bay sa bahay nga mais, silikon, tulo 100. Gusto rin mong tanan, madong hapon diha, madong gabi na day ka mamyuning ayop. Ang gabi diha ma'am. Matinga mo nga. Kalamay sa ako na di man ng mga bata, labi sa basa. Nakos labi sa basa niya kamera. Kaya baon mo, ang serasyon, nung di sila mga pil. Nutungay kamay. Wala sa nung lato. Ba? Hello, good morning. Daghang salamat Lord. Daghang salamat sa kasas. Nasa na ba niyang suko? Hello, good morning. Sunday morning na. Pizza 12 na. Napakadalis. Bayan Helen. Kaya nag-huwat ako sa mga batag. Maaba na banaha sila. Karon ni Hanso nga. Di sa ako nung karon kayo na sila ujuan side ang inahan. Ilang inahan nga. Ngaligoog. Dagat mo kudog sa kuno sila. Sa Aslamo. Bakasyon sa Alicia. Manang dasa ko dari. Di pa man itong maabot tong cargo kay nagbiyahe pa man wa pa man mo message sa hanggang gagaw na naman itong hamanginan basta pabuhol na mo o nana mo sa summer sat na kay mo biyahe na po ko katong sagsig pangutana nga sige ko nung biyahe mahal ko nung pamilite wala mo saka ang pamilite morag yapon adong kabalaka kay mo gapon ang pamasahe mas dubli-dubli pa inugsa ka sa paliton diya ka tuniingon nga maglusari ko nuko sa ako maulis Alicia bitaw kay ang Precious Alicia og sa grocery ladura dali magag sentral sa Alicia 80 ang tinapas Alicia may 28, may 40, samantalang sa mall, kanang tinapak kinabratuhan 25 raman na. Saka na mga tuna-tuna, sa 65 na sa Alicia, kanang mga dilatang mga condense, 42 pa na sa mall. Sa Alicia, ning 60 na, napakoy ijaan nga nindad, dos bay, grabe po. Ang ujuan nga laki nung June, kanang tigtambay sa kaabang tatay sa nangka hilig ba lang ginagapi stick nga to sila ang lalay palit siya inag siya ag kwanpot kunos pang lalay 22 na kuga wa man nagipritihan ng ila kay gideliver na silang anak yung kung nung undang naraman mo og kape nga nay kamay umuuhon. Ang
1 po sa Alturas. Walay 15, 1485. Nga naman ng muna, isin na ipwake. Kasi pa na, igo pa na nga ang ilo sa Central, wa pa 60. O 60 ba? Basta kaya. Wala 60. Murag 59.95, 59.85 nga na. Lagong suka nga pouch. Nga tag 9 na sa mall. At kas puti, alis siya, di ba? Hindi na nakagtakin siya na. Kaya mahal ko yun na. Ano naman ito? Sige ito nga. Mayong gabi diha mamining ayok. Snack time, ma'am. Taan makag pinuto. Pinuto may kamay. Ano ni ilutog? Otro. Gapon raman ni haran ni lutang sarit. Saan di stem karong buntag. Mga na ni painit dang pamahaw. Magpi sa taghap. Morning, ma'am. Katong sige pangutana. Nga, asa ba ko no tagbaydaan ni. Ang tagbaydaan nito apas ila. Di pa na sila mabalhin kay daghan pa ning kuwang ilang bahay. Nagtag-iza na nila kay ng bakasyon pero mabalik ra na. Nganhin na to dias pag abot. Tanaw sa isang kinitaan. Ya, basig mga ni sila karon o ugma. O kay ba ko sa so dili pa naanhi pa jo kay murag katong ang apo nga ilang ilang sa kabuk anak murag di mo bahig eskwela murag atura mo graduate dito sa tabuan kay dito haluna na isang kuan murag maglisod sa transfer of college murag maigo siguro po ning kanidani murag wa gyapon di gyapon mo taw sir lindani ya murag kami sa di tao siguro wa pag hibaw og siradaan man ni sipon ni siradaan kay kuan molds bitaw wa bitaw hibaw unsay dagan Helen og nadarabas kiya og transfer hamon tong giingnan na transfer na. Bakit pag mong tuod din yun, di transfer kayo ganda ni mamasahe man mahal na pagpamasahe o atos tabuan kay mabaklera man high school gikan sa ilang bayad ang lula ang malabot sa mong transfer o di mo unsa ning kalibutan karon na unsa na aga ning mga apo basta transfer na po nila nas do nga di na mo gastong takong pamasahe tama po high school yung anos do pero di mo yung tantong do sakto ng hapon siya dato ida malakaw ra kay wala ka duas among baryo eskwelahan o among bahay katong eskwelahan sa ilas siya Sabi akong pangalan, nagpaano pag mga apply o summer job. Ang summer job na balay bakit-bakir. Dagan sulo po nang apply. Bawal dumutog maglakad ka mga apply o summer job. Namok.
Siguro ron nag-rip, nagkargong ipaw mo naglawig na siguro kung nanabas matnog or wa pa ba. Ano pa to na? Ay, kinanglan nga. Nang matutupaw nga, niabot sa rip, maabot og pilakaad, maabot danang adlaw, pilakaad daw sa kuno ipaandar, si Pahuway. Ay, hindi ba ko itong handuman ng rip, kasi ng kwarta, sinagaan, tos Saudi nga, mula-mula ni Jag, trabaho ito, halos di na makauli. Wa pa na tabang, di na makauli. Tungod sa amo ni Jang, di maugid ang kontratang ipirmahan. Marito pa uli ka Saudi, sa nangutana, ano, nakakwartas upaw sa Saudi. Laban mi. So, kung may kaso, kay paglaga ni sa Saudi, isang kontrata, di maumay isang sugdan, gilad siya. Ingan og daily bring day off, ingan na libreng Irish day, ingan og pilara ka buok kag bata sa pag-adto pa siyam day ka buok alaga di sang giadtuan da maestra sang amo da mga pagkaan ko sa sang gitrabahoan dito panglakan di sa parehas ang igagaw nga ng Saudi nga open sila pero sila may magluto. Isa di ba kapanago sa mga niluto kay binadget man kay daghan magilang alaga. Mawag sa kagwanta. Abot ka sa kitag ngipon, nagpaibot, bisang paibot dito, dalang trabaho. Nga naman din na ito Saudi, wala naman ito paibot mo ito yung nakadaot niya. Daan si Zagrisyo siya sa taga o sa alin ni pas ato DSWD siya nakatambay pila ka adlaw sa nakauli mo to pag-uli ni Zan nga tumig agency nga tumig uwa timing nga to pag-uli ni Zan dito pa ko mapatutag lingkod ni Duterte mo nakangad tumig grupo sa migrante sa Quezon City. Namang kapitan sa una mapanay dito pa nag-Korea, mapanay isang nangangasog nga nahansi grupo nga makatabang nga makauli sa Pilipinas. Una mga to'y rason nga nung isang rape, ang isang gamit, di sa asay padong manang ato dusbay ni sa ibutang. Kaya meron ko na isang handumanan sa isang kinabuhi dito sa Saudi. Wa ang bukunta nag-interest na ng rape galing kay Ilo ay mapurmihag gid ako ng remembrance di matong salamat na po sa Ginoo na inintabang pod nga makagasto mi para masakay ang rape na ining finance nga mga bagahe makaabot sa bahay. Ano pasalamat ko dagos Ginoo, salamat ko tao baji madam ma'am nga nagingana nga may ni-offer nga bayad sa bagahe mo nang coming na tong rip patong giwat rapod man ng mga bata karon lo Domingo man yan man nga mga banta kung side sa isang inahan nga naman pa yung side ni hangi kag Manila pabanding sa puna sila kay arong masin ugma or Martes larga na mi. Okay. Anto sa pagbinan to. Adi man to kay di man gas o gas kay na may dapog na daghang nangka mautan, daghang tanong maharbisan. Dani, ultimo ganing puso, di ta kapamuso. Mo tay update karong adlaw, Domingo, sa 12, tiga-tiga nag-Abril. Hapit na pag birthday Herlin di ay.
Kay, ano man, April 23 man na. Hapit na pag birthday.